Straight to the Now, point. aton pagtagad ng itong mga isgutanan mahigala ron. Unang-una, kinini ang ako lang gining maulahi man taghisgot sa kauban nga mga manggawas sa mga newspapers, no? Tungod sa kadaghan po itong mga issues niya, dapat itong relief campaign, so sige lang. Now, niadtong milabayng Domingo, sa report mahigala sa pamantalaang The Freeman, gidetalye na mga higala ni Governor Pam Baricuatro ang mga oras diin siya ni anang panahon mga higala sa linog, no? Asa man to na batong The Freeman day? Ito ning milabay nga Domingo. So na kuana mo na nabutang sa front page sa pamantalaang The Freeman kinini ang iyang gidipinsahan ni mga higala ning nahitabo, no? Gi-explain niya. Nya gahapon gitagaan sila may galag pasidungog sab sa kapulisan. Kadto mga nangutana og asa ang Cebu Provincial Government ako lang ning ibalik og hisgot in fairness sa taga PDRRMO o sa taga PSWDO. Kini bang ato mga kaigala ang mga responders? Kay gipasinginlan man sila mahigala nga wa mga higala in town magkatabang, medyo unfair man sad, no? Kung panahon sa linog sila'y unang niresponde dito. In fact, matod pa sa report ni kasamang RV Veloso, back up by videos na to sa DYHP, karong panahon na gud medyo malisod kag pamakakron kay naatanan kamera hapitanan ko ano unya ang tanan tao ko na ay mga vlogs na ay mga pictures mo na maglisod ka o kanang imong i-frame up ang usa ka tawo ba hinuon pwede i-frame up kay daghan mo po yung mga fake news na pero mugawas gyapon mugawas gyapon ang kamatuoran na kini mahigala kong isgutan kay ako mga kaigalaan pong kini ni ang ingnon nga kining taga PDRRMO. Kadi ko nung lalim po ilang nadangatan dito dahil, gakurog pa kong yuta, niadto sila. Hasta ang taga PSWDO, dito sa itong Kapitulyo. So, nagkurog pang yuta, nangadto na sila mga kaigalaan ka na-responde sila, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, PDRRMO. Ilang girespondihan dito. Kaya nga naman si Pam Baricuatro god, paghitabo sa linog, ato man yung misgutan yun, kaya doon na may mga nangutana, asa ang provincial government. Lahi ng asa ang governor, asa ang provincial government, no? Okay, lahi na sila. Pero safety na to napita tong asa ang governor kay medyo lisod man ipindown. Arita asa ang provincial government. Pero kana ng imong i-emphasize asa ang provincial government ug wa magkadimao ang imong giigo gyapon si Pam Baricuatro. Nya kini si Pam Baricuatro mga sukit di paminaw anad ni og inani bang mga katalagman nga mo responde? Ngano man na man ni foundation. Katong Simple Share Foundation niya, nagikiha magani sa ato mga kaigalaan tungod sa tayang tabang-tabang, wa sa ikiha sa dugayng panahon. Kadugayan tungod sa politiki, gikiha siya. Straight to the point. So naanad siya anang mo responde. Kanang anad ba, di ba bag-o ni mo? So kasabot ni siya mga higala inaning mga katalagman, kasabot ka pag-responde. So muna nga kung imong ipindown, muna kung ingon, og dunay mga plano mo nga inyong gubon sa Pam Baricuatro, ayaw lang nang sa linog. Pangita lang moglain kay naman ang politika kanunay. Pero kining katalagman ayaw lang kay panahon man ni magtinabangay ta. Didto man kus ground zero ang mga tao ditong biktima di sa gusto mag-away mo, mga leaders. Gusto sila maghiusa mo aron nga mutabang mo. Tabang ang tabang bisag kinsa mutabang dawaton. Dili kay ingon nga mag-away. No? Private sector na ana ni tabang na bisag kinsa. Ni ang sitting governor mahigala si Pamo tabang okay. Ang katupod mga higalang inyong idol diha nga wa na ron mga higalas Kapitulyo umutabang di okay kung sa kana bitang panahon mga katalagman i-welcome na to tanan ilisod man kayo nga imo nang makagubot na gamiton sa pamulitika ng katalagman ayaw lang kay tanawa gisaysay na hinon ni Pam ang nakaninot aning kalaki haron kay si Pam Baricuatro wa sa banghambog sa iya mga higalang gihimo atol sa linog. Nya kay gitrigger magpangutana gitubag hinuon niya. O nya karon natubag noon wala. Mas maka-appreciate pa hinuon katawhan. Nagrabiha des gobernador no. Way tog ang gobernador itong panahon na oy. O nya ang mga tao sa Kapitulyo mahigala ang PDRRMO o ang PSWDO galihok yun. So naanak klaro mga sukit tig paminaw. Ang katumgong sa una, ang gobernador sa una mahigala kay
Maikog man sa makaako og pangutana atong asang provincial government kay kusog man to na may di ka makasab-an atong mangutana ka kay. Og ikaw mag-ingon ka, where is the provincial government? Mao to'y gobernador, masigurado mabanghagan ka. Atol ganas COVID mahigala, wa gani mamalit og vaccine to. Pero ang iyang gusto lang yun, katulang tuog. Inom mo, ang provincial government, ang province of Cebu pinakadato, pero wag itang palit o vaccine. Ang ipalit atong kanhi gobernador mahigala, mga para pagtuob. Mga tuob kits, ha? Nga nabay nakaako og pangutana ato nga, kwan, oy, mabanghagan ka. Karon gusto pa, mutanaw na ba, madadara ba? Munang inanaon nila. Pero atong isa-isay mga kailan, para in fairness basad, labi na katong mga naghago nga taga PDRRMO, ako nang ipa-imbestigar dito ni kasamang RV Veloso, unsa man ginitabo dito? Kay kung wa sila gihimo ana, mga komentaryo tanan nila, unsa ba mo nga gadawat na mo sweldo din hawa mo manarbaho? Ha? Ang PDRRMO nahago sila, in fact kanang unang na-rescue nila indikin kanang kuan na gyud October 1 unang na-rescue nila asa to napita kanas bugo nga kuan. Kisa naka-rescue ang PDRRMO man. Dito man sila, naman may mga videos. So man lisod kayo og imong kanon kanyo. Kanyo, mo ni sila dai. Ako ipakita sa screen. Na kanang pagkahitabo gipagkabuntag na. O kadlawon pa. Mo ning gihimo ni Pamo akong basahon ning iyang kinini ang kuan, iyang gisulti og na publish sa pamantalaang The Freeman na front page ni pamantala Freeman kanyo. Na front page pamantalaang The Freeman no. Pamela Defense Capital Response. O mo ni sa reported ni mahigala sa pamantalaang The Freeman. Unsay gibuhat sa gobernador ug unsay gibuhat sa provincial government. Kay kag provincial government sa to pa ang institution as provincial government, kinsa may manager provincial government si Paman. So di magkadimao ang provincial government mamitang atikatikon bagitay nga di man rhetorical question. Kanang rhetorical question mabawsan gyud mo og rhetorical counter question. Straight to the point. So ay na lang tanang palusot. Mo na kadaot bitaw nining uban. Inig istorya ninyo niya imong himuong bugo ang mga Cebuanon dili taon bugo ang mga taga Sugbo eh. Ay na lang palusot. Mulata na, mulusot pa yun. Mo malay nakadaot din ha. Kaya mo underestimate man to o kamura mo ikamao niya ang uban. Kuan imo lang atik-atikon dili man kay lahi man ang where is the governor or where is the provincial government. Yes, lahi na. Pero kung imong questionon nga wa magkadimao ang response sa provincial government, ang manager si Pambari 4. Mo'y manager. Siya gyud giigo. Ha? Mo nang magklaruhay lang ta kay aron nga nya usa may gihimo ni Pam para maklaro to ha. Gawas nga dito siya niyang presence. Ni anang pagka linog, ano gawas mamantalaan The Freeman. Pag alas 11 sa gabi kay alas 10 man to nitabo, alas 9:59 to be exact. Nasa gitambungan dito magala sa Radisson. Pag human na alas 11, iyang gi-convene dayon ang emergency response team. Nabay mga pictures na Gi-convene niya alas 11 sa gabi Kami mismo, this DWHP, wala naman tayo tuog daan, kaya nagsabot naman tadaan sa mga reporters sa may itong buhaton Amo na itong buhaton ang reporting to, aron magkibaw to Tanan oy way tuog. Unya, kuha na tas deployment ta niya, mag-relief campaign ta, relief operation kita, kay makatamang ta dito. So, ni anang pagka alas 11 gabi matod pa mahigala si Pambari 4, iyan ang gi-convene ang emergency response team. Iyang gipatawag ang tanang department heads dito sa Governor's Executive Office pag-coordinate para sa dinalian nga pagresponde. Meeting gabi indako day. Alas 11 gabi No, unfair man sana. Ako lang nagisgutan ba kay unfair man nga imo inyon niya. Asaman mo na nga at least gahapon wa na mo tingog to si Tining. Okay na ning nga kwan mo tingog gani ka kanang dunay unod ang pagtingog. Mo appreciate man ta. Pero kung pagtingog nga medyo wa mamao. Dili wrong timing. No imo ganang timing nga imong imong pagtingog diha, ha? Yan hingdason po si Prasco mao gyapon. Wa gyapon mamao, ha? Yan laban po may Ismail, wa mamao. Ako pa ninyo. Tanawa, bisan pa man nga inyong gisaway si Pambari 4 kamoy gitagaan. 15 million ang gihatag ni Pam sa Bugo day. Ang ubang mga lungsod tag 13 million mas gamay-gamay man sila. Tanawa, unsa may nitabo? Kanang PDRRMO imong sawayon. Nagkurog pa ang yuta tuwa na sila dito. Risgo po sa itong mga rescuers. Ilang giasdang ang bugo. Unya imong inon nga wa man.
wala man ang provincial government, wala man ang federal nimo, hasta ang PSWDO. Kini hinoong PSWDO, kini ni ang department head ani, namatyan kuno, namatay kuno iyang mama, inday. Mo dito nga naglubong pa kuno. So ang daw na pay gilubong ana. But ang office naman kay assistant. Dito ang ilang head moywa kay namatay mang mama ni matud pa. Niya naglubong pa. Mao ning giingon. But ang iyang mga tao dito. So karon tanawa gisaysay man ni. Mao ning gawas ni pamantala ang the Freeman. Si Pambari 4 anang alas 11 gabi is September 30. Kay balikon ako ang linog September 30 alas 9:59. Pag human gyud alas 11 may gala gikonvene na yon. Gikonvene mahigala ang emergency response team, gipatawag tanan department heads sa Governor's Executive Office para pag-coordinate alang sa dinalian nga pagresponde sa linog. Unya gi-coordinate ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office PDRRMO o gi-engage ang national agencies, apil ang Office of the President to ensure nga ang katawhan makareceive dayon og suporta. By midnight, matod pa sa report sa pamantalaang the Freeman. Matod pa ni Pambari 4 nga na-report sa pamantalaang the Freeman. Pagkatungang gabi dito si Pambari 4 sa PNP Command Center. For an initial briefing to align sa security o rescue operations. Gabi nakuhawa na ito ang gobernador day. Lima kag ni tayog alas 9:59. Lahos-lahos na alas 11 meeting ta. Pagkagabi dito sa PNP Command Center. Unya, uban sa tabang sa Department of Health, si Dr. Aquino on board, Dr. Caminero, the first teams of doctor were dispatched by 2 a.m. to reach the injured and stabilize patients. Kanandaan na, alas 2 kadlawon dito na mga doctors. Gideploy na. Mo namin ka nga imong ipindown si Pam Bari 4 nga ade ni kamao. Private sector ba nagikan? Anad na naman ay foundation, anad na og aning mga responding na ni ba? Na anad na. So, lisod kayo mo, inyo ganing himuong ipindaw ninyo, pangita lang mo lang issue ayaw ni ining sa calamity. As early as 2 o'clock, na-dispatch na ang mga doctors. Reported this pamantalang the Freeman. At 3 o'clock, na nagisunod na yun. Pag alas 3 sa kadlawon, I held a joint meeting with OCD and DPWH to coordinate relief and rescue efforts. At 6 o'clock, dito na ni-proceed sa Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines personnel for an aerial assessment of the hardest hit areas. O nang sakay sa chopper sa Philippine Air Force. Kini chopper ng gobyerno ng isakyan sa Air Force ni dini pala itong usa nga chopper sa kaginsa ka itong chopper Mura man mahigalang nagsuroy-suroy sugbo dito. Kini gobyerno ni chopper sa Philippine Air Force nag-aerial check sila. Mo no. Ako ipakita ninyo Kano? Bahwa tugpa sa bugo mga higala. Dito na si Pambari 4 diha. Ang mangutan namin asa ang probinsya. Wala ni siya mga higala mo saysay anak pero gitrigger man di na saysay na noon. Di samot kay mga tao nga lihok ng gobernador di tao tuog ang gobernador tong panahon na. Unya guay tuog ang gobernador niya imong sawayon katong maingon niya kano ni naog si Pambari 4 sa chopper asa man i-freeze ko no tudong nagdagan si Pambari 4 ana kay nahingawa siya mahigala sa iyang kano na freeze og moingon nga asa ang gobernador na may pagnaog sa helicopter pag untop kuan mga higala na to na abot na sa Pambari 4 dito sa Bugohuman og aerial kuan inspection. So munay nahitabo mga kaiglaan. Unya matod pa mga kaigalaan nisakay siya sa Black Hawk helicopter og unya nilanding sila dito sa Bugo City, may Bugo City Hall. Og unya pag-abot sa Bugo, niadto sa Bugo Provincial Hospital, kita man sa ato mga video dito mas Pam. Sa Bugo Provincial Hospital. Dito ato mga reporters. Pag human iyang na tan-aw to mga patay nga gipanood mga higala sa body bags. Naman tayo mga videos. Og kinini ang
Astas Dr. Nikki, ang Provincial Health Advisor, ni-coordinate pag-transfer ngadto sa mga nearby hospitals. Tanaw ha, ang kanindot ani og may speech pa si Tining Day og mingon nga ako manawagan gyapon migtabang sa mga kuan nga unsa inyo ikatabang or baka mingon nga salamat sa mga private sector sa kay ni volunteer ko day. Hasta gani ang University of Cebu Medical Center ni offer sila dayon sige. Kay ingo man spam sige kanang uban nga kuan. Ang hospital sa Bugo na andaman kay mao man ni gitagaag priority niya mga hospitals. At least na andam daan. Kinumdum mo nga nagkuwang og doktor, nagkuwang og mga nurses, mamay ang giunag hire. Nya gibutangan na daan. So na-ready ang hospital sa Bugo. Pag ingon mga higala nga linog, ang uban nga dili makaya dito. Ipadada yon sa Vicente Soto, Danao Hospital, og ni-offer sad ang UCMed. Kanang mga dapita may angay pasalamatan. Nya ang response pa sa private sector. No, panahon ka ng kamo mga politiko na minaw na korona niya ha, ako advice ninyo. Panahon nga sa katalagman, lihok-lihok sa mo daan. Unya na nato i-evaluate human ka nang mamingaw-mingaw na ba? Usa pa tawag sinawayay kay kana gyud nagnaapa nagdinukdukay pa dito la, nagrescue pa niya ikaw magbagulbol ka, sigurado kay ikaw may mabasa na. Sigurado gina. Kaya sa may mitabo, tuwa perting haguas mga tao dito. Limang ka ganing PDRR mo mga kagilan istorya na akong ipaadto sa kong reporter. Dili lalim ko nun, gakurog pang yuta oy kay aftershocks good. Niadto sila, taak sila ng kadlawon pa ganito. Kaya kadlawon no. At as early as 2 o'clock na dispatch sa mga doctors, kadlawon pa yun PDRA mo ng October 1. Kanyang mo pasangilan nga man ang provincial capital, medyo unfair sad sa ila. Atong ihatag kung asa ang credit, atong ihatag asa ang credit. No? Puting, kuha na oy. Ngunang hitabo ang mahigala. So, by matod pa, ang iyang chief of staff ni Pambari 4, iyan ang gipalihok by ang katong mga rescuers, mga responders, naana sila'y pamahaw, paniudto, o panihapon. Alang sa mga frontliners, giridi na, aron nga mo kumbati dito, kaya ka na mga rescue, ba lalim sana. Kinalam sa nimo pakanon. Ha? So, ang relief goods po para sa mga biktima, giandam. So, inana kahago di ay ang gihimo sa gobernador o gihimo mahigala sa PDRRMO anang panahon na. Nya medyo ba kanang walang mapakita nga naman kini mang amot na pakita siguro nila pero wala kaayo ma-publish ba? Oh, wala kay ma-publish. Karon kay ilang man gi-question asa di ni tubag hinuon spam di na nasaysay na noon. Ang mga tao maka-appreciate og samot nga grabiha day no. Why tug ang gobernador anang gabi una nilihok nya ang mga PDRI mo tanan department head si patawag. Ngana ka makaingon nga do na ba'y kasing-kasing sa pag-serbisyo? Ang sinseridad sa pagserbisyo? Kaya ako mismo kung tinuod yung gipasusin ako nitong RB, di tanawa ko nitong PDRI OB, asa ng PSWD OB, unsa man hitabo at tinuod man ng giingon ni Mayel nga wa sila mga to. Ang tinuod nangadto dai sila gyud. Og unya ang katotoang department head lang nila dai sa PSWD o may wa kaadto kay namatay iyang mama nga naglubong pa. Mao day na. But ang iyang mga tao didto. So kana mo na nga kung ingon. Panahon sa katalagman dili na to pahimuslan ng katalagman nga magduot tag tao. Kay tanaw bumilang hinuon. Kay ipalutaw man mahigala nga way na mauhan spam. Wa magkadimao. Habay wa magkadimao nga milihok man. Dili di mo nga perfect. Dili mo perfect kay balikon ko ang responde wa gud ta magdaho man na kadako ba nga crisis bitaw na hitabo. Dili na perfect. Ang nakanindot nakalihok yun og niingon pas Pambari 4 nga tabangi ko ninyo. Uno na mo matabang-tabang mo. Di man na ma-perfect kana gyud ang sayaw-sayaw bitaw nagrehearsal pa magana di man ma-perfect. Yagi talaga katawa kay sabot na kanang dinalian nga wa ka magdahom nga mo nahitabo dili na ma-perfect. Pero naa naglihok mga higala og in fact pag abot sa national government medyo wala na sila maglisod. Mo ako nakuhang report nga medyo naka-appreciate ang sa national nga may gini na organized dili sa local na. So kung may imong balihon ng istorya ana o imong balihon ng istorya nga wa bati kay na sumunang nabas gyud si Tining. So ang maayong gibuhat niya gahapon nihilom siya. Wa na siya mobalik og speech nga nana. Ayaw kay napamanta panahon sa katalagman. Kung mahimo labi na kay kamoy leaders diha sa Bugo, amigo tanan ninyo.
ang inyong mga tao na mas gusto na sang amigo tanan, aron nga, mutabang tanan. Ayaw mo pangaway. Ayaw mo pangaway. Labi na kanina, tubag nga, sus, nalihok man na yun. No? Imagine ka, nangayo pa gani ang provincial board karon nga, aron nga napos sila ikahatag-hatag dito, gihatagan sa PAM. So, importante nga, ihikling una ang pamulitika, ihikling ang pamulitika, huna-huna unsa gyud ang ikaayo sa mga biktima. Unya, kuha mo kiyo sa private sector. Ang private sector nahago, wag gyud magbagulbol. Kami ba na DOHP, nahinay man ning ato, pero di pag-unsa, ang ato mga listeners, ni tabang po, doon ay kasing-kasing sa pagtabang. Nakatabang tamay gala nga, labi na katong uban nga kuaning taon, nakahatag man tas mga namatay, tag 15,000 kada usa. Sus, Ginoo ko. Nakaingon gyud ay ang testimonya nila in taon nga kuan, dako usag kalipay na lang nga, na murag na, nakatabang tagpasan sa ilang kaguol. Guol gudaan nga nawad-an sa mahal kinabuhi, plus di apay financial problem. Nakatabang-tabang gitawon ta, ha? Ang DYHP o GAFM o ang atong mga listeners. Ang private sector hilom kayo. Ang atong mga listeners DYHP daghan gani nga mingon lang ay nagsaba attorney nga kuan na ako lang gihatag dinha. Daghan mo gani, mas daghan ko gani. Nga mingon ay nagsaba ay ikuan na diha. Hilom kayo. So nitabang nga hilom. Mo na nakarindot diha kay pwede nga mutabang ka or mutabang ka hilom kontra sa wa kay tabang niya kusog ka mabugulbol. Pwede pa ganing nitabang ka, hilom, nitabang ka, niya nabagulbol madalara. Pero kada yung wakan kit nga dito niya mo'y nagbagulbol. Ato na niya agi katawa mga sukiting paminaw. Mo na nga gwisa giunsa nila og ilang gisuwayan og duot si pamrikot wa makatarog. In fact karon mas ni samot mga higala og kalig-on ni samot ang daghang mga tawo ni appreciate. Ni Pambari 4 sa dayang iyan ang gi-explain ni tanan. Hala no, gabi haday no may tuog ng gobernador tibuok gabi ana. Maoy nagman, maoy siya ground commander dito sa area. Unya kanang ground commander dito nahago, unya mo poy mo sawayon. Medyo apiki ka napita. Ha? Nakita ko dito ni ambak sa helikoptero, nagdagan sa chopper, may pagtugpas chopper kanang haman tudong. Gadagan sa Pambari 4 bitaw dalawa. Katuto ang pagtugpas sa helikopter dong names. Kana asa kana kana nga picture muro bitaw kanang nagdagan kay nagdali gyud nya makatabang. Buntag sayo mga kaigalan. Humanag aerial inspection. Kunya imo na sawayon, ikaw nga nanaway labi pag ikaw mo wa nakit ikaw gyud masikwate. Dire-diretsong mga balita. Attorney Rufil Banyok. Sa Straight to the Point. Number one. Number one. Number one. Tatak RMN.